mao kini nga atong weather update para karong adlaw, Friday, November 18, 2022. Ang low pressure area nga atong gi-monitor kay nakasud balik sa atong Philippine Area of Responsibility ug karon nahipuntang sa may 245 km silangan sa General Santos City. Kani siya nga low pressure area kay naka-embed ni sa atong Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga may nakaapektar sa tibuok Palawan, Visayas ug sa Mindanao. Ug tuod ani dinhiron sa tibuok Visayas ug ang probinsya sa Palawan ug Occidental Mindoro kay makasinati ta karon og madag-umon nga kalangitan nga adunay mga katag-katag na mga pag-ulan, panugdog ug kilat. Kini tungod sa ITCZ ug posible po di makamugna og mga flash floods ug landslides tungod sa moderate to at times heavy na mga pag-ulan. Para sa mga dugang detalye, pwede natong i-check ang official website ug mao na ang atong weather update para karong adlaw. Gikan dinhi sa Pag-asa Visayas DOST din sa Mactan, Vine Sabiliano. Maayong adlaw ug magamping tang tanan. Maligayang Pasko na kay